Paggamit sa mga banking institution alang sa mga Muslim Filipinos sa Mindanao, ginaduso karon sa ASEAN University's International Conference of Islamic Finance kon AICIF. Pagpakusog sa Islamic Bank, gipahingusgan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipangunahan sa Mindanao State University, Marawi Main Campus ang tulo ka adlaw nga ASEAN University's International Conference on Islamic Finance kon AICIF 2024. Kini aron hisgutan ang pagpakusog sa Islamic banking and finance literacy sa mga Muslim Filipinos sa conflict-affected areas sa Mindanao. Migula kuno sa pagtuon sa MSU Marawi nga pipila lang sa mga Muslim Filipinos ang adunay bank account. Hagit karon, ilabi pa sa academe ang pagpasabot sa mga Muslim sa importansya sa paggamit sa mga banking institution. It's just a matter of how you are going to bring the information and then probably highlight those magandang features and probably total lahat naman din yan nagbabasa. Busa plano nilang pakusgan ng Islamic banking sa Mindanao kung asa Sharia compliant alang sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nga sa dugay nga panahon usa lang kuno ang Islamic Bank sa nasod ug wala pa kaayo kini napaila-ila sa publiko. And one of the reasons for that is the low awareness of the Filipino people in general on how Islamic banking would differ from conventional banking. The other thing is that for the longest time, since 1973, we only have one Islamic bank in the Philippines. Gilauman sa BSP nga mas mudaghan pa ang mga Islamic bank sa nasod human ang pagpasa sa maong balaod. Gani aduna na kuno'y bangko sa Malaysia nga nagpadayag sa ilang interes nga magtukod og Islamic Bank sa Zamboanga City. Usa ang Islamic Finance Educators gikan sa Malaysia ang mitabang sa pagpasabot sa Muslim Filipinos sa kalainan sa conventional bank o Islamic banking. Let me share you a real example. During COVID time people are affected, cannot pay. Conventional bank starts to charge penalty over penalty over penalty, so much the interest is more than the principal. But Islamic banks are not allowed to do that globally. Isip pagpangandam sa pagdagsa sa Islamic banking sa nasod, nag-abli ang Mindanao State University og kursong Islamic Finance nga maoy motubag sa panginahanglanon sa work ug labor force pag-abot sa panahon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.